Gilunsad sa opisina sa City Assessors ng Dakbayan sa Bayawan ang usa ka public hearing ug konsultasyon kaniadtong Setyembre 2 ug 3 tuig 2025 kabahin sa proseso sa pag-amendar sa gipropose nga Schedule of Market Values kon SMV sa mga real property sa syudad. Tumong sa maong konsultasyon nga mahatagan og higayon ang matag bayawanon, ilabi na ang mga tag-iya og yuta og kaptangan nga mapadayag ang ilang mga opinyon ug sugyot kabahin sa giprosesong balaodnon. Gani, gipanguluhan ni Engineer Ray T. Papileras ang City Assessor sa Bayawan ang maong panagbulong diin gitambungan kini ni BLGF Regional Director Gerardo A. Aborque, Provincial Assessor Engineer Liliani Balyola, mga City Assessors ug bisita gikan sa nagalaing-laing lungsod sa Negros Oriental, City Administrator Ma'am Corazon Lirazan, mga empleyado sa lokal nga gamhanan, mga stakeholders lakip ang mga tag-iya sa yuta ug kabtangan. Gisugyot sa revised SMV ang pag-adjust sa tax rates base sa klasifikasyon sa yuta kung residential, agrikultural, komersyal ug industrial. Gipakita usab ang detalyadong mga schedule nga nagpakita sa proposed valuation matag square meter sa nagkadaiyang barangay sa syudad. Si Engineer Papileras mipasabot nga ang giprosesong rate naa sulod sa limitasyon nga gitakda sa Republic Act No. 12001 o RP-VARA. Human sa konsultasyon, gisiguro sa finance team nga ilang repasohon ang tanang sugyot ug opinyon nga nadawat. Ilang gipahibalo nga ang mga kausaban sa balaodnon ipailalom pa sa dugang diskusyon sa dili pa kini mo epektibo sa tuig 2027. Sa samang higayon, giturn over usab sa BLGF Regional Office 7 ang mga bagong IT equipment nga nagkantidad og hapit 900,000 ngadto sa lokal nga gamhanan sa Dakbayan sa Bayawan. Kini nga mga IT equipment naglangkob sa 5 ka computer units, 2 ka tablet, 1 ka printer ug 6 ka nagkalain-laing aksesorya alang sa mga units. Gani, ang Dakbayan sa Bayawan ang nag-inusarang syudad sa Negros Oriental nga gitagaan ni ining mga equipment tungod kay mao kini ang pilot city o pinakaunang syudad nga nanguna sa General Revision ilalom sa Real Property Valuation and Assessment Reform Act o RP-VARA. Sa mensahe ni Mayor John T. Raymond Jr., mipasalamat siya sa BLGF sa ilang padayon nga pagsuporta. Matod pa niya, dakong tabang ang gi-turnover nga mga equipment aron dili lang makapadali sa trabaho, kundili makahatag usab og mas maayong serbisyo ngadto sa katawhan sa syudad. Ang turnover ceremony gitapos pinaagi sa symbolic signing sa Deed of Donation. Gikan sa City Assessor's Office, kini si Reyna Dalbilingan, Ibayaw Bayawan, kita ang Bayawan.